Salmo 1:1 paingon sa size nagaingon, bulahan ang tao nga wala maglakaw sa tambag sa mga dautan, ni magatindog sa dalan sa mga makasasala, ni magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton, kundili anaas sa kasuguan ni huba ang iyang kalipay, ug sa kasuguan niya nagapalandong siya sa adlaw ug sa gabii, ug siya mahisama sa kahoy nga natanom sa daplin sa kasapaan sa tubig, nga nagadala sa iyang bunga sa iyang panahon, kansang daon usab dili malaya, ug bisan unsa nga ginabuhat niya magama uswagon, dili ingon niini ang mga dautan kundi ingon sa uhot nga ginapalit sa hangin. Busa dili magatindog ang mga dautan sa paghukom niyang mga makasala diha sa katilingban sa mga matarong, kay nailan hiuba ang dalan sa mga matarong apan ang dalan sa mga dautan mawala. So dalaygon ang Dios, no? Salamat kay sa Ginoo, no? Salamat kay sa iyang mga pulong. Hallelujah. Dalaygon siya sa walay katapusan. Hallelujah. Mag-ampot ta mga igsuon o kanimo labing balaan mahigugmao ng mga Dios aman na mga langit nun. Salamat Lord nining taknaa sa kahaponon Ginoo. Ani kami magatuon sa imong mga pulong. Ginoo abri ang amo kasing-kasing ug una sa pagsabot niini Lord. Kaalam kahibalo nga langit nun Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ikaw Ginoo maghatag diri kanamo Lord nga makasabot kami Lord. Hallelujah. Sa imong mga pulong Ginoo gawas kanimo wala gid kami arang mahimo Lord God. Hallelujah. Hallelujah. And I pray Lord nga ang imong mga pulong dili kini mo labayng kawang Lord kundi dili amo kining matanom sa kinataliwad-an sa mga kasing-kasing Ginoo nga makabalo kami Lord pag apply niini Lord sa among adlaw-adlaw nga pagkinabuhi Lord God. Hallelujah. And I pray Lord nga dili namo kini malimtan Ginoo. Hallelujah. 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 Ipahinumdum mo kami Lord sa imong mga pulong sa panahon Lord nga kami makalimot Ginoo. Hallelujah. Ipadagay ang imong pulong Lord sa among kinabuhi, sa among kasing-kasing Lord, sa among una-una Lord. Hallelujah. Aron Lord nga kami makabalo Lord pag kinabuhi Lord kung unsa ang matarong, unsa ang maayo diya sa mga tubangan. Hallelujah. Hallelujah. And I pray Lord God nga ikaw Ginoo magahikap sa kasing-kasing, ikaw magapangunay og pasabot Lord sa magapatalinghob niining. Hallelujah. Salamat Lord nga ikaw Ginoo mao gayoy magapangunay niining tanan Lord. Hallelujah. Dalaygon ug dalaygon ka sa walay katapusan, himayag kadungganan diha lamang sa mga salimbawon ug buhi nga ngalan Jesus Christ. Amen ug amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Dali ara sa oras. Hallelujah. Matud pa diri isuon, bulahan ang tawo nga wala magalakaw sa tambag sa mga dautan, ni magatindog sa dalan sa mga makasala. Hallelujah. Klaro kayo igsuon nga bulahan day ka igsuon sa diha nga wala ka naminaw sa mga tambag sa mga nakay friends nga sa importante gid kayo igsuon nga kanang nakay kanang ang imong friends ba, ang imong circle of friends kay makakuha na siya sa imuha kung sa kuan pa makatakod kung sa kuan pa kung na kay friends nga kanang hilabtunon or kawatan sa sige mo uban-uban sa iya kadugayan wala na ka bantay nga natakda na ka na influence na ka so importante kayo na igsuon nga kanang adunay kanang ang atong circle sa atong kinabuhi igsuon kanang good influence sa atoa. Hallelujah. Praise God. Apan ang pulong sa Ginoo nagtudlo sa ato nga bulahan ta sa diha nga kanang dili ta moawat, no? Dili ta maibog sa mga nagbuhat sa dautan. Hallelujah. Hallelujah. Kung ikaw igsuon nagbuhat ka sa maayo ug sa imong tan-aw dautan na asya ayo pag-awata igsuon. Hallelujah. Padayon sa pagbuhat sa maayo kay bulahan ka. Praise the Lord. Diri sa kalibutan murag himo ng normal igsuon nga ang mga sala normal na, ang katong magbuhat og maayo mahimo ng weird, no? Dili na bitaw gina-acknowledge. So kato noong mga dautan mo gitoy dali gyud kayo kay malingaw man, no? Mga bisyo, no, mga binuang, no? Makalingaw. Bisan pa sa kanang Facebook igsuon dali ra kay mo viral ka ng mga mga jaga-jaga, mga binastos o sa panadin ha nga mga
mga post sa social media nga dili maayo, no? Dali ra gid kaayo igsuon, pero kung mag-post ka sa kanang mga pulong sa Ginoo, wala gyud magbali-bali. Hallelujah. Praise the Lord. Pero katong mga binuang nga kuan igsoon mo gito dali kay mo viral, no? Pero sige lang gyud padayon ra gyud ta ni igsuon kay wala man ta nagkinabuhi nga to bless other people, no? Wala man ta nagkinabuhi nga ay wala man ta nag-apas diri igsuon nga kanang to please other people. Ang atong gi please ani ang atong creator, ang Ginoo igsuon, kay ang atong ganti ani mga igsuon eternal didto ta atong apason igsuon. Motoy pinaka importante igsuon. So padayon ra gyud ta ni igsuon, hallelujah, no? Kay bulahan day ta mga igsuon kung kanang atong gipili ang pagbuhat sa maayo kaysa dautan. Praise the Lord, hallelujah. Ug labi na gid ta nga bulahan igsuon sa diha nga atong basahon ang pulong sa Ginoo, hallelujah. Mamalandong tara ni adlaw ug sa gabi igsuon. So way back sa akong kinabuhi mga igsuon, no? Sa diha nga wala pa ko nagbasa og dili pa ko inana ka kuan nga magbasa sa pulong sa Ginoo, no? Kanang nakita na akong kaugalingon igsuon nga kanang weak gid siya mga igsuon. Hallelujah. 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 Pag Domingo ra makabasa sa Bible, din pag uli cellphone na dayon, no? Wa nay panahon nga magkanang mamalandong sa Ginoo. Tuwa na sa cellphone, scroll. Praise the Lord. So di pasalamatan ako ang Dios kay sa diha nga kanang nag-effort na ta diha sa atong Ginoo pagbasa sa pulong sa Ginoo, murag diha na to mas ni-grow ang atong spiritual. Hallelujah. Praise the Lord. No kani nga Bible igsuon, gwapa kay ni asa una, dugay na kani nako nga Bible igsuon, gwapa kaayo kay ay haraman maukab og Domingo. Pero karon igsuon nga sige nagkaukab wa na nga last night. Praise the Lord. Salamat sa tong bae nga Dios, no? Pero dili pod ang return pod sa igsuon sa diya nga mag-effort ka og basa sa pulong sa Ginoo, pamalandong sa iyang pulong, makit-an nimo grabe ka kana ang imong growth ba. Diha nimo mas masabtan ang tanan. Diha nimo mas maila ang Ginoo, no? Diha ka nga mas grateful sa Ginoo sa tanan. Hallelujah. Nga sa panahon sa mga problema, salamat makadayeg na ka sa Ginoo, no? Mahimo kang strong. Hallelujah. Matud pa diri mga igsoon ug siya mahisama sa kahoy nga natanom sa daplin sa kasapaan sa tubig, nga nagadala sa iyang bunga sa iyang panahon kansang daon usab dili malaya. So mahisama ta sa kahoy nga natanom daplin sa kasapaan igsoon nga sa diha nga nay mga unos, nay mga bagyo, nay mga baha, no? Dili basta-basta kanang mapukan, no? Kay ang atong pagkinabuhi igsoon naka-base diri sa pulong sa Ginoo, rooted from the words of God, no? Sa panahon sa atong mga kasakitan, mga problema, makahold ta sa mga saad sa Ginoo, di nato malimtan ang iyang mga pulong. Hallelujah. Atong memorization igsuon, hallelujah. Sa una igsuon, why memorize igsuon. Sus pag pabuot sa problema, gata-gata taranta gid, kahadluka gid igsuon. Magkuan usay pambuhaton sa diha. Pero himaya sa Ginoo igsoon, hallelujah. Iyar kita ng himaya karon mga igsoon, adunay mga pagsulay, adunay mga balatian man bisag unsa, no? Madumduman gid ang saad sa Ginoo nga memory verse gina-claim gid ayo, no? Psalms 28:7, the Lord is my strength and my shield, my heart trust in Him, and He helps me. Panahon sa mga dagko nga mga pagsulay, mga kasakitan, no? Philippians 1:21, for me to live is Christ and to die is gain. Hallelujah. Praise the Lord, no? 2 Timothy 1:7, for God has not given me a spirit of fear and timidity, but of power, love, and self-discipline. Grabe ka, dako kayo og tabang gid igsuon sa diha nga ang pulong sa Ginoo imong ipaturok, itanom nimo sa kanatiluwadan sa imong kasing-kasing, no? Mahimo memorize nimo ang sa panahon nga kanang nakasakahadlok na kaluyahon, imo na siyang maklaim. Hallelujah. Ma-feel nimo nga kanang weak kay ka, no? Psalms 28:7, the Lord is my strength and my shield, my heart trust in Him and He helps me. Psalms 23:1-6, the Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures. Basta mga pulong sa Ginoo, every time nga ando na kay lain-lain nga mga pagsulay nga imong giagian sa kinabuhi, mga igsoon, dako kay siya og katabang, grabe. Weapon nato nimo igsoon nga mahimo ta nga makabarog
So importante gid kay ang pagbasa sa pulong sa Ginoo, dili lang panahon sa Domingo igsoon. Hallelujah, no? Dili ka dali matumba, strong ka, kay kabalo ka unsaon nimo pagbarog igsoon. Hallelujah, hallelujah, kay dagay ang imong pulong sa imong kasing-kasing igsoon. Hallelujah, no? Matud pa rin kansang dahon usab dili malayo bisan unsa nga ginabuhat niya magama uswagon, dili ingon niini ang mga dawtan kun dili ingon sa uhot nga ginapalit sa hangin. Busa dili magatindog ang mga dawtan sa paghukom ni mga makasala diya sa katilingban sa mga matarong, kay na ilan niuba ang dalan sa mga matarong apan ang dalan sa mga dawtan mawala. So ang mga pagparas-paras, mga binuang mo gimo-click igsuon. Hallelujah. Usay matemta mga igsoon nga kanang mubuhat muawat pud ta ba, pero dili man kahimot-an sa Ginoo. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. No, sa diha nga magbasa ta sa pulong sa Ginoo dinhi nato masayran nga dili man day malipay ang Ginoo dana, no? Daghan man day ang mga butang nga wala gikalipayan sa Ginoo. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. So dili ta moawat igsuon kun dili magkinabuhi ta nga mahinadlokon sa Ginoo, mahigugmaon sa Ginoo, matinumanon sa iyang mga pulong, no? Mga sugo sa Ginoo na diri tanan sa Bible igsuon. Hallelujah, hallelujah. Ako igsuon dili ko perfect igsuon, naning kamot ra pud ko adlaw-adlaw, no? I tried to live the word of God every time makadumdum ko nga lah mo man dito dili man day. Hallelujah, makarepent dito mga igsuon. Hallelujah, praise the Lord. The fruit of the Holy Spirit mga igsuon, gentleness, love, makakuanta sa atong kaugalingon nga daghan gid ta kaayo og mga gibuhat nga abi natong normal ra pero dili diyan normal atubangan sa Ginoo. So ang atong pagkinabuhi, unsaan pagkinabuhi nato nga righteous igsoon kung dili ta mobasa sa pulong sa Ginoo? Maghulat ra ta nga lain taw ang mopakaon sa ato sa pulong sa Ginoo. Daghan kayo ang mga wala gitudlo sa kanang sa simbahan igsuon nga sa diha nga ikaw mismo mag-effort pagbasa, pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, ikaw mismo makabalo igsuon. So I encourage gyud igsuon nga magtuon sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. Samtang aduna patay ginhawa igsuon atog yung tun-an unsaon pagkinabuhi Lord, unsaon ako pagkinabuhi nga righteous di sa imong atubangan Lord. Nga dili may mong salawayan Lord di sa imong atubangan Lord. Daghan kaayo igsuon. Hallelujah, mga pulong nga dili maayo. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Sa atong matag adlaw nga paggawi mga igsoon, dili man nato ma-perfect mga igsoon, o dili ta mga igtabang sa Ginoo, dili na nato mabuhat igsoon, no? Kana pa lang self control lisod kaayo igsoon. Hallelujah, labi nag ikaw naanad ka nga sigar kag kasuko. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Apan madumduman din nimo bahala sa panahon nga nasuko na ka self control. Okay, zipper your mouth. Okay, hilom. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Importante kaayo igsoon nga kanang atong pagkinabuhi mga igsoon, ubanan nato sa pulong sa Ginoo, kay kini ang pulong sa Ginoo mo nimo tudlo, mo nimo landag sa atong agianan, mo giya, no, mo correct, mo rebuke, no? Makahibalo ta nga uy di man din himaya akong gibuhat di ay. So, kung dili ka magbasa igsoon, dili ka makabalo. Praise the Lord. Ako mga igsoon naniguwang na lang ko igsoon. Nga karon pa ko ga effort og basa ay pagig ko daghan pagig ko nga daghan na hibalaan gid igsuon. Hallelujah, praise the Lord. Himaya sa Ginoo igsuon, no? Nigro ang atong spiritual, iya ra gid tanan himaya igsuon sa Ginoo, wala pay ato dan igsuon. Hallelujah, nga kanang sa diha nga maningkamot ta, no? Tabangan man punta sa Ginoo og dili ta mabalaka igsuon tungod kay kanang kung nagbuhat kag maayo, feeling nimo walay naka-appreciate sa imo, ang Ginoo naka-appreciate na igsuon. Padayon lang gid igsuon, ayaw pagka-discourage, padayon ayaw pag-awat sa mga dautan igsuon. Buhata ang imong nasabtan ang maayo na atubangan sa Ginoo, kay ang tanan nakita sa Ginoo, no? Hallelujah, praise the Lord. Bisan pag tanan tawo mo judge sa imong nga inana, pero ang Ginoo number 1 nga nakakita sa imo unsa imong gibuhat. So padayon lang gid igsuon, padayon sa imong pakigrelasyon sa Ginoo, padayon sa pagtuon, no, hinay-hinay, no, day and night matud pa niya, no. Kanang nagitay kasing-kasing sa kanang pagtuon, no, kanang natay curiosity ba na dili bitaw tayong kabalo naman ko dana,
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ang atong kaugalingon igsoon kanang we kanang gusto pa taog kanang more nga maka-learn pagid ta sa Ginoo. Dili ta mapura og basa sa impulong. Hallelujah. Nay panahon nga tapulan ta, mas gusto pa ta sa cellphone. Hallelujah. Pero kanang ato lang ging paningkamutan uban sa tabang sa Ginoo, no? Kay based sa akong experience karon igsoon murag di na ko kahimutang nga nay panahon nga kanang gakaan jud ko nga di ko makabasa ba. Ha? Sa diha nga sa sige nimo ganahan na mo gid kag basa sa pulong sa Ginoo. Daghan man kay kag matun-an igsoon. Tapos sada gid kayo magbasa sa pulong sa Ginoo mga igsoon kay ang imong hunahuna linaw, no? Na ay panahon sa problema makahuna-huna kag insakto. Hallelujah. Praise the Lord. Nakay problema, nagsubo ka, pamalandunga ang pulong sa Ginoo. It's okay. It's okay. Hallelujah. Basta na ang Ginoo, kaya ra gid nimo tanan igsuon, wala gid dili nimo